friend. Sandali ka. Ikuan ko ba? Juice. Asa din mo diya? Gitu. Asa ni agi ning lain ari der? Kaning lain ari. Diri ko tubig. Asa tubig Dali mo pa dito to pa mo dito. Container yung ikonan. Kasi baldi dag butang. Grabe ginoon bay. Apay. Guys nung kabo. Ha? Guys nung kabo. Nya binaw Hindi ka mong labar ha? Ha? Ayaw kung nao ka na oh. Ah, wala lakturanan din dari dai. Bikas. Dana sa putong na diding. Grabe na no. Am hindi po sige mo tubo. Grabe na makabokol ni maigo ka ni oh. Natuwi mo yung tubo. Buhay gire. Tapang luma eh. Saan ka dyan? Dire ram ni kasoko do. Kanto do. Asa na ni oh. Iabot ka ba? Muna siya stalactite. Tubig oh. Muna ni Ben. Napang naikon sa tinis ha. Wala ba? Mo na yung dal tubangan tubog labay. Tiginoon. Uy. Ôi, con kiểu kiểu nghịch lý không? Ui, ui, grabe. Ay, tabangan na to na onsa. This size kagalon. Singot. Singot ng talaga. Bugnaw ba yun? Kapang. Tubig with ice. Grabe. Kau, pergi ba? Paling. Bisag makina. Ah. Kena makina ba? Mainom na tubig ah. Oh, pertig yun. Duta tubig ah. Kuriya buyag. Sudah kay kuan. Oh. Kena dala dito? Tara. Ada anong balay lagi? Container bakaling na. Mana ling?